karon manihapon mi guys, no? Kaya niya ga trabaho mi lakaw-lakaw suroy. Berting kapuya. So karon manihapon ta. So among sudan guys, maintenance lang ta ag barilis kay medyo delayed ang among komisyon. Oh, wala kami nakadawat sa among sweldo. So kani namin sobra sa among ginisang batong. Okay na ni din mga bata. Kagig nya barilis. So lami kay guys, barilis. Mo siya barilis, no? Pag mudako na ni siya barilis ha. Kaya tawag ni sa makaron kay lupoy. So bulad siya nga lupoy guys, lami kay ni siya tanan. Kung imong kaunon crispy siya. Pero crispy niya. Ang barato pagod kay ang 1/4 ani kay 40 pesos lang. Kung bay kag sa kilo daghan man kayo, so 1/4 lang mong gipalit. Mong kaya mo ya. Palitan na mo, tuslo na mo sa suka. Suka, lami kayo mong suka guys kay mga amigo. Pwede mo suka. Gaya mo may gamang kwan. Kining sukaan, butangan na mo gang ahos na. Sili. Kaya mong giutang, so lamig yung guys sanan. Perfect yung kayo mat sa bulad, no? Ang mga Tagalog, tuyo, no? Ano siya? So di sa mga barato ra kayo ni. So ngaon ta. Pinubre nga kaon, no? Mga anak, ganahan mga ani po. So, lamig ngayon siya. So pag nasa balay guys, basta nasa balay, mas lamig yung kaon kung magkinamot, no? So, magkinamot ko. Reminders diya, labi na sa mga bata nga magtanawan eh. So, ang hugas dito sila kamot daan. Manabon aya mo kaon. Kay parang mga ugaw nga naikapan, dili ko mapil ugaon. Ngayon, siyempre, before mo kaon, salamat gyud sa Ginoo. So, i-bless ang food nga kaonon, no? Kaganiya, i-bless naman namo, nagampo naman may kaganiya. Salamat sa Ginoo. No? Jaguan, sa ingon nila. So medyo delayed ang amuang panagat or income. Kapalit kaya pa may barilis. So lamig kayo. Kaon ta. Sausaw sa suka. Lamig kayo guys. Now, kiyamot. Ano siya? Kapagana. Ako kay vlog man ko, so di balik ayan nga mag-istorya ko nga naisulod akong baba pero dili maayo kung kuan mga bata. Dili maayo kung mag-istorya ka nga naisulod yung baba, ha? So ako mo pasidan-andaan. Kung ano, kauban ako. Kaon. Nasa Prince Louis. Makita guys kay cellphone ra. So kaon ta. Barilis. Naalis sa mama. Hindi man pakita. Kita ka Perfect. Lamig kayo. Lupoy. No? Yung kay lupoy. Barato ra kay ni sa mga dili tagailigan. Magani mo diri. Palit mo diri og bulad. Barato ang bulad diri sa iligan. No? Labi na itong Taga-Luzon. No. Manila, kung makalaag mo doon sa iligan. Palit na mura ang bulad kay lami datong dito. Sa Luzon. Barato ra ang van. So, mura ang presyo, mura. Kami guys. Siyempre, bawal soft drinks muna. Tubig la, tubig. No? So, katong depende sa soft drinks, sige lang inom og coke o sa soft drinks. Advice nako, murag limit-limit, ha? Kung dili man ninyo makaya nga undangan, limit ninyo kay dili gyud siya makahatag og maayo sa tong lawas ng soft drinks palabig inom, no? So natay makuha na nga sakit. Di pa drinks. Dayon siyempre bulad, barat. Dili pod maayo permihon sa labi na tong mga hypertension, yung mga takas og blood pressure. Dili pwede, dili siya maayo sa
mga high blood, hypertension ba. Okay, makasamot siya sa presyo sa inyong dugo kung magpirmi mo kaugulan nga ng mga parat. So mukaon man gani talagsara niya ginagmay ra pod, no. So yung ana ang kuan kay kung balabi pod makabata ra ba ni parehas ni siya sa lutson makabata. Hindi nga ka matiguang ay pwede ka tikihon mas mayo utang ko nito batong magsabi ko lang kaon suka grabe ka umot ng suka Sina ka? munang magsaw-saw sa bulan. Sige ko. Wow, grabe. Match kayo dyan. Perfect. Ito lang ko dito. Crispy view kayo. Sa Bisaya, ang crispy, tagubkob. Tagubkob kayo, nagkaon, tingog-tingog. Kaon guys. Kamu, niyapon na mo da. Oh. Ito ka tre, demo para demo. Ay, di mo kalimot, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel ha, Pidoy Bisaya. Basta Bisaya, tatak Bisaya na siya perminti, no? So salamat kayo ngayong gabi sa inyong tanan, no? Ay kuan din guys, shout out ako. Pagbalik, no? Akong mga bossing sa trabaho, Boss Babo, Bossing Franz, Bossing Tini, o Boss Tahir. Dan mga kauban ako dia, Boss Blas, Boss Jipoy, o shout out sa akong mga bagong nahuman, bago lang nahuman nga mga training sa as a sales agent. So salamat kayo, God bless, no? God bless, mayong gabi, mayong pagpanihapon.